karon magluto tag adobong baki kay ikaw wala niya gipili. O gibutang na nako ang kalaha kay ang iyang gugma kanimo nawala. Maong pagkainit ang imong gugma sa iya wag mo nang ipilit. Nagbutang og mantika hulaton nga mo init. Sa gugma niyang nabugnaw na og dili na init. Dayon pagkainit sa mantika ako nang gibutang ang bombay kay inyong relasyon aksyon na maglaay. Dayon atong ukay-ukayon kay basing mabalik pa ang matamis ninyong kagahapon. Gibutang dayon nako ang ahos sa English garlic kay bisag unsaon di na jud siya mobalik. Pagkahuman og ukay sa ahos og bombay sa iyang gugma kanimo na iya nang gilabay, gilunod dayon nako ning baki sa gugma mo kaniya ayaw na ipamugos mura man kagliki. Nagbutang lang kog suka og toyo dayon bitsin kay naa na jud siya lain. Unya pagkahuman ako butang sa mga pangpalasa ako nang giukay-ukay aron magkahiusa kay kamo dili jud para sa usag-usa. Sunod nagbutang dayon ko og paminta sa inyong relasyon nga preting paita. Dayon sili pangpadungag sa lasa kay bisag unsaon ang inyong relasyon wala na joy pag-asa nga mabalik pa. Aray mo, kukak!